sa unang pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles na pagsulat ni San Lucas aging sumpay sa ebanghelyo sumala ni San Lucas. Okay, kaduha nga basahon niya nga iyang gisuwat ang buhat sa mga apostoles nga mo'y nagparaghan sa simbahan. Kunya outside Jerusalem dito sa part sa Turkey, ang Turkey kanadto tawag siya Asia Minor. Nga doon na din lugar at the southern border of Turkey dito sa Syria, na diha sa kalugar ancient city ng land of Antioquia. Ang Antioquia may daghang mga Kristiyanos nga dito namuyo, nakabig ni San Pablo og mga kauban. Kunya dihay mga tao gikan sa Hudiya nga dito nagsangyaw nga dili pwede nga mahimong sakop sa kanang covenanted community, kanang katawhan sa kasabutan na kung walay tuli. So importante para sa mga Hudiyo nga mahimo kang kabahin diha sa kasabutan tali sa Dios ug sa tao. Di man nato kamo ang akong katawhan, ako ang iyong Ginoo. Ubos kamo sa akong kanang pag-amping. You are my people and I am your God. So munang kasabutan, so that you belong to this kanang chosen people kan moagi sa circumcision. Kung sabot mo ni ang timaan nga ikaw sakop sa kasabutan sa covenanted people na sa nakabig ni San Pablo mga kauban nga nahimo ng mga tao, mga pagano o mga Hudiyo nahimo na nga mga Kristiyano supak niini ang mga Hudiyo. Kay kinahanglan mo agi sila pagtuli circumcision ikawalo kaadlaw gikan sa pagkatao. Makita man nato diha sa kasugo pag ni Moises dito sa Exodus 4:24 nga din si Zipporah asawa ni Moses anak ni Jethro nga din pagpanganak niya kawalo kaadlaw sa pagpanganak ang bata kuha siya hait nga bato iya mo na iyang pika sa forehead sa skin sa kanang kuan sa bata. Kaya nasugo man siya sa balaod. Muna kung di ka moagi na nga rito o ritual, dili ka sakop, dili ka ngayon ingon sakop sa kanabang covenanted people sa Hudiyo. Sa ato pa kanabang inahanglan prerequisite na ikaw maluwas, kinahanglan tuli ka. Nya mo man ang ila sa mga Hudiyo, timaan na sila mga Hudiyo nga pinili nga katawhan sa Dios. Mo nang timaan. Unya sa pagluwas, kaluwasan ni sugutan, di man siya necessary. Busa mangali sa Pablo Bernabe miadto sa Jerusalem din dito, obispo dito gi appoint ni Pedro si Santiago o James the Younger nga mo nagduwala dito sa mga apostoles busa dito nagkonferensya sila matungod dinhi nga paghusay ng isyu. So not necessarily nga kita sama sa mga Hudiyo kay Kristiyanos man ta. Di na mo agi pa na nga mga requirements. Ang kaluwasan mo nang sa mga protestante nga kanang tuo, pagtuo para kanila extreme na sab nga kanabang sola fide, kanang salus animarum, salvation of the people, salvation of soul nga ang kinahanglan, di ang kinahanglan mga requirements. Kunya dito sa ebanghelyo, nga naman kini si Bernabe ug sa Pablo adto gid mo connect sa kanang mga apostoles. Tungod kay wasay mahimo, tungod kay ang gipay sa Ginoo mangulo simbahan, taga-agahom mo man itong mga apostoles. Musa, with due respect to these apostles, si Pablo o si Bernabe nangadto sa Jerusalem aron pagkonsulta bisag unsay mga problema, magkonsulta sila. Muna ang atong present karon nga kung doon ay mga hisutanan kanang kita grupo sa mga obispo sa atong nasod ng CBCP kanang Conference of Bishop, Council of Bishop sa Pilipinas.
So nga na ang kahimtang unya makunik sila. Ang ebanghelyo kanindot kayo moingon siya si Jesus nga ako ang punuan sa paras. Chapter 14 of John's Gospel, o kamo ako mga sanga. Wala ko mahimo kung putol kamo, apart from me there is nothing. Dili mo nga kung kamo kanang distanciated kanako, mo bitaw na nga atudnaon kanang pingon niya ako ang punuan, we must be connected to Christ muna sa Eucharistia aron kita mariho sa Ginoo nga makikimamat kita kaniya nila sa pagmati siyang pulong kundi kita bukaon siyang lawas ug dugo so that we become what we eat. Matakdan kita sa atong giambit nga pagkaon ang pan sa kinabuhi muna nga kung mulikay-likay ta di ta ganahan mo simba. Wa man ko magkasimba do marag di ang ganahan muna mapapil sa panuway kanunay adlaw mutintal kanato nga daghay himuon yang mga rason nga dili tinuod aron makalikay kita sa paglambigit sa Ginoo. Kunya imong naon nga sa dihang likay ka di na ka mosimba tungod sa katarungan nga gihimo sa panuway nga ikaw mutugot sab labad ang ulo sakit ang tiyan labad man ako namay ako buhaton karon so di na ganahan so nahinay nga palayo ka. Unya, unsay sunod? Hinahinay usab nga mutumaw ang mga problema. Unya, pagtataon, ingon ka nga, Ginoo nga no maghibuhatan ko sa ingon. Unfair man ka Ginoo kay uban lagi. Maayo man, nga may simba na. So, we can to compare. Muna nga, atunaon, nga ang atong tanan nga kung may mga limalas masunod nato Ginoo kung kinsa man ang desisyon o himo kag dautan imo man na because to commit sin is our choice. Ibo ka di man maayo, ibo ka nga di maayo nga di ka mosimba pero just the same imo gibuhat nga palayo ka. Muna nga ang konsekwensya na hinahinay sa nga motumaw ang mga problema sa kinabuhi ginagmay kadto sa dagko. Kunya magbasol ka. Ang magbasol ang pagbasol kana bang imong i-blame sa Ginoo ang tanan. Masakit ta ang Ginoo, mo na hinungdan ini. Muna kuwang nako sa pagtuo sa Ginoo. Ug lamon na pud ka nga muli kay sa Ginoo kay nagmahay na ka sa Ginoo. Di ganahan mo simba. Buhatan ko sa iyo, so sakiton ko na kay mga anak nga may mga problema. So imo nana, apart from it there is nothing. Di kita makapamunga sa bunga sa Espiritu Santo diha kanato sa bunyag. Katong kalinaw, gugma, bang lamin na kanang control, kanang self-control, kalimtan nato kanunay, hindi nato kita control pero kana siya gasa sa Holy Spirit sa atong bunyag, apan kalimtan nato, kanang instead we control ourselves, we are controlled. Muna siya kita nung i-control. I-control kita sa atong mga emosyon. Imbis kita mo control because emotion is just part of the whole person. It's just an emotion. Pero we are supposed to be the master of our emotions. Pero kita na mahimo na noon nga giulipon sa emosyon, which is only a part of our person, being a person. So muna diha sa nakalimot ta sa self-control. Hibota nga sayop, gibuhat ato gihapon. Kaya naman, di ganahan ta sa sayop. So, muna nga, natanawon, ang mga apostoles connected gihapon dito sa mga pamili, papuint sa Ginoo. Kunya, kita usab, ang hawag sa Ginoo, nga pabiling kita kaniya, diya sa iyang gugma, pabiling kita sa iyang pulong, kung saan pabiling sa pulong, kung kita mamati. I remember when I was in Camotes, one of the parish there, one parish, nagtanong ko, o kanang bang grape, no? Ang punuan is 2,000. Muna kamahal niya na. Kay nindot sa bunga siya. Tulo ka punuan 6,000. Kanya gitanong. Tanom ka labo naman. Katag na mitabo na sa himo kog kanabang frame niya nga mahimong siyensya. Milabo na. Kanya usik-usik lang sa magkatabo sa tamunok mayuta kung kay way bunga. Namingon man nga kinahanglan pruning. Putlan siya. So, wag may mga asa, i-prune diha. So, nagkonsulta ko sa tag-iya. So, niya, minsan, di pa karoon maayo, putang kay tinginit. Minsan to, dalawang rason niya. Hangtod na nga naabutan, pabalik na ako dito last week. Ito agapon, namunga na, pero gagmay kay mga bunga, tungod kay
Nagpataka lang sila usay putlon. Kanato namunga ta pero putlan pag yun. Ano man aron kita mahinlo mamunga pagdaghan. Kanang dili kita satisfied sa bunga sa atong kinabuhi. Kundi kinahanglan mamunga pag yun siya. Kay ang Ginoo expect sa ato nga mas daghan pa tay bunga. Dili sumala sa atong pagka minimalist. Nga sakto ni murag enough na bunga na sabi pa kuwang pa na mga sa Ginoo kay di niya mo na gasa kutob na diha daghan. So ang Ginoo nagpadayag nga mamunga lamang kita sa tinuray kung kinang pabilin. Ang atong mga bunga di painambog nang muagi pa ta kalisdanan mo bitaw maingon ang mga apostoles nga kinahanglan muagi pa ta mga kalisdanan. Na usahay sa karon panahon karon di man tawo ana man ang vocabulary sa kalisdanan wala na kay everything is automated na di na ta magsag-ob di na ta mag-adto palayo pindot ta lang naa na mga itag kwarta mo para ta asa ta pinagi sa kanabang gadget nga palalhin ko diri wala na kanang mga kanang pasayon ang tagaan o focus karong panahona ng tao mahimong tapulan na remember ang kaluwasan dili man na kon kanabang usar ko pamilok si Kristo di man siya naghimong nga maluwas ang tao out of magic kung kay gusto niya dili niagi siya sakripisyo ang sakripisyo nga makahatag kanato sa kana mahimo ta ma-purify ta sa atong mga sakripisyo kanang buhat kung mahimo ta nga Ginoo hinibaho naman ko Ginoo unya nag-alagad ko sa simbahan unya karon sakit man ko i-purify para sa Ginoo kanang kind of pruning putlan pa ta aron ta ma-purify pa kinaa pa day kulang sa atong kalingon kanang mga sakit kanang mga problema as a kind of purification para nato aron kita mamunga pagdaghan kanang magliguron kita sa Ginoo pinaagi sa mga sakripisyo o mapagpasakit mapag-antos muna ang pagpuga kanato aron kita kanang mubunga kita atuangan kaniya sama sa usa ka ubas nga kanang muagi siya aron mahimong inimnon mahimong bino pug-on siya. Another example ta sa wali kanabang example nako nga nagtanom ko mangyom tree nindot siya og furniture ano man it's a combination of acacia and kanabang tugas nindot siya kanang grano niya kung furniture siya nindot so kung sa mangyom kay daghan man sa agusan daghan sa Surigao unya nagtanom ko abutan ko sa kabuan wa man si buo sa kanabang seedbed niya wala maghapon tubo adto ko sa dinar unsa man ning kan explain niya nga kanang sa kombinasyon sa acacia o kanang tugas unsa magtanom ingon ni ani padre kanang magkuan ka pabukal kag tubig unya nakay panyo wala bakara isulod nimo ang mga liso kay gahi man ang mga liso nga gagmay kayo gahi unya samtang nagbukal ang kining moong takuri imong kan o kaldero imo tunog makatulo enough na nga mulusin ang iyang coat niya unya gituman ako siya so sa ato ba ko kalapko kainit di ko kaagwan ng kainit musa umanala ako nagibutang sa yung seedbed niya ditubo siya o nakatanong ko na og himo ko activity para sa pagsugod sa Santo Rosario nga buwan unya mo activity start of the Rosary month pagtanom and the end of the month mo na malipay sa Mary kung kita nakatanom mamunga kay mo panghanglan karon ang pagtanom sa mga bunga kahoy o kanang mga shade trees ba so ingon na namalando ko sa galingon kinahanglan ba moagi ko og mga pagantos aron ko mahimong maayong tao balaan lang sa Ginoo namalando ko sa galingon kinahanglan mga lapuan ko sa mga pagpasakit lapuan ko sa mga problema aron ko masakitan kinahanglan masakitan ko aron ko mamunga sa Ginoo muna ang iyang pamaagi kinahanglan masakitan una kita aron kita mamunga og maayo ug mamunga kawagdaghan kay daghan pay gusto sa Ginoo nga mukam abi ka sa atong kinabuhi nga mamunga ta dili kita mahimong enough na sa atong pagpuyo kinahanglan mamunga pagid kita pero moagi ta glapwa aron ta makarealize unsa ang mga bunga nga gusto sa Ginoo nga mamunga gikan sa atong kinabuhi usa ngali ang iyang awhag remain in my love pabilin ka mo sa gugma
Og tumana ako mga sugo kay kung di ka mapabilin wala ko mahimo. Apart from me there is nothing. There is no life. Nindot na siya ang ebanghelyo nga atong pamalandungan sa atong kinabuhi.